So guys, na buhan kog mata. So nagluto ko balik dani kay gahapon kuwang ra. Ngayon sila tinunuan ng gulay. Nagaluto ko balik. Nagatuhang sudan diyang nagkumpra diya. Yung ginahan magmamanicure wag. Kinahanglan magmanicure mag-ID di ay. Aw. Pita binuang ra. Kuan pa guys, alas city pa. Nay atuhang horot na. Lami ang gudbi mo hang mga lintuan kay horot dayan. Lami di mo gipalit nimo gahapon kay gibalikan man jud nimo. Lami ibahog no. Ako lagi gabahog ko pag pamahaw pero gamay ra yung ikaw na kanon. Pag uli, Wala pa. Guys, adlaw jud ko naka padung adlaw ako dinhi si Ruby probinsyana sa mga bag-o diha nga. Ulantaw din hang YouTube. Nakuan guys ni kalit ko ga amar ko gi Japan. So nga ako naka-video sa ganiha guys hang mga luto pati gahapon kay ganiha mo lagi na kanang kuan lubat ang cellphone. Dani kalit ko ga gudjap guys kay pag humanahog duty kay duty pag humanahog paninda alas city wa pa may alas city guys nahurot naman ang paninda mo pa pag alas city nahurot naman basta matitinda ko wa pa alas city mahurot na medyo oras raw na kuan. So ni kalit ko og kanang kakuan kanang murag nahagba ko ba kay gahapon man kung adlaw guys nagkaon ko og durian. Diyan ato ning comment sa Facebook guys nga di kuno lagi magpalabi og durian. Ang paminaw kay murag galinog. Murag gakuan naghang paminaw ba murag tujuk tuno ko Lord. Kuan magpadali-dali ko ni kunog ilis kay basa na kalimbod. Paningat jud og taman. Kay kuan lagi guys kanang nay hapit na mabot ang amo man ja naghumanahag paninda mo ditso ko sa amo sa pagkahuman diri po ko sa garden kay nalay po ko ipang balhin nga mga kuan haramo pakitan guys na ko ipang balhin kay wala lagi mo tubo. So comment lang pud mo guys sa day naa sa durian kay nagkaon lagi kog durian diyan ingon magkuan nga kuan lagi kuno kanang di kuno magpalabi. So gilamian po ko durian pero usa ra pud ka linga hanggi kuan. Nya karon pag humanag kag durian nagkuri-kuri na ko dali kay humanag ko dito sang amo. Ni kalit ko kanang ka lipong ko nga kanang kuan ang batok ba nga murag kasabot. Pero niya sinikul sa kuwang kun ni tug kay malagi na wala ko ito guys kay kanilagi hangipon lagi mga bii. Mga taki ba ninon sa mga bii noon mo kanang sakit pa ninon sa mga bii. So ang plano dan ni guys suguan makuha na to ang sweldo guys sa YouTube kay wa pa lagi mo send ang YouTube aw Google Ads kay nagpuli lagi ko kanang bank account lagi nja wa pa man magpaabot lagi mig basig naa na wa pa man to napos ni Kulro na hanap ang gipadto kay hanap ang gipatesting ja salamat kay kadto ni hospital ni kay kuan kanang magpadasag palit og gas kung palitan og gas kay basig mahurot ang gas kay di na ko makakuan kay na orange na si Jaba. Kulbaan gali ko pagluto na ganiha guys kay mura na sag na orange. Oh, pag tujuk-tujuk ang murag galinog ba ang paminaw. Suway ba mo ngani guys nga murag kag malureng ba kanang murag kag kanang gidujan. Pero murag basig kuwang ra kustog ba kay wala koy tarong nga tug sugad just Lunes. Kay sa ko dugay po kumatog bagabi kay mag-prepare ko lutuonon para ay nagka buntag igon na lamang kumugisa na hanang pang hiwaon tanan. So ni nakahunahunali ko basig ang gikaon nga durian comment ko mo guys ug say naa sa durian nga para man kog na lipong or sa kuan ra jud ni kanang kuwang kustog kay pag humanahan dito pang narbaos kaniya guys dito man ko igor ko ni kaon og pansit kamay nya dito ko dito sa amo namutol ko dito sa mga atis maargay pakita naman na sa mga gibuhat na to ja paghamandad to ning uli ko dari kay ni wala gini kaon kog durian paghaman kag durian ning kuan ko dari sa garden kay nay ko gipang balhin so dadto na ko murag nawa na lipong na jud ko
Sa taot di gops bitan ni da sa parehas imo ha. Mo ning kalit ra man ni ngani nga mura man kog ka bisuruguro guys sa kuana ni sa katigwangon ba nya minupos nga na nya. Kuhang pa jud sa tug. Yung sa man guys agwanta man jud ta. Panginabuhi kada adlaw kay manginalan jud ta mga mangitag kwarta. Nya ug magali pud naghumanag duty dadto na pugos ang usa ka amo kay nara pud siya ipabuhat adto kay daghan ni kuno sa mga natambak dito mga wa na mga tanom nga matay na idyan na pud kung ipatangtang. So balik na pud murag puy-puy magud pag ang mga bukton guys murag wayong may ba. Maduli kay nas ni kung nagpahaplas ko dazon sang likod nagi padingat pud ko bugnaw sa mga tanan kung nagdali ko ilis dani kay humukon maning sanina kanang kulbaan lagi ko na murag hang paminaw baka murag gadujan ko sa ni diyan murag lureng ka ko ba murag hubog ba murag kang inom og kuan hal di mong pakitan guys sa hanggi buhat adto guys kay malagi no pag manang duti hanggi pambalhin lagi to hang mga tanom kay murag wa sa mag-adyo ba wa sa mag-adyo og kanang kuan Ginoo ko Lord. What guys? Kaya nang gipamutang og bunot. So ang gibalhin og kaang kay kuan kanang wa sila moangay sa galon nga ingana nga kuan ba. Sa gikan ni pikas na ay ang gipampulungan na dadto sa habon ang itanom. Kay sayang pud. Diaran kainit lagi na. Grabe initan ja dapat gibahin-bahin tapos sa Ginoo ba nga ang uwan nga grabe na ba jang baha sa Manila ang uban unta diri na lang unta sa probinsya. Yan na natug maning amuhang prinsesa. Mga prinsipe. Natugi among kitkat. Kani si Jambot ni si Jana. Atubang man siyang taihanan. Kaya man maalis din ang taihanan di ay walis dan sa nato na. Ano man? Hindi ka makatae? Kaluoy. Si kani kay ara man si katugman ang tambukan ra ba di sa buyag guys Ginoo ko. Na nagleuke. Adung pagkaleuke jud ni diyan Mon. Non sa naman kamon nga sige na magkakatugmon. Gadujan man. Jaha sa ning gisilong dari guys kay kuan nang sunog. Naganahan ko dani kanang green jig ka adto siya. Kasi sang gisilong dari sa kuan na rang gitungtong. Nda magharbis ko na ng ang palaya guys kay ana siyang itrayo baligja pud ba. Kaya kani aran dako amang kanyo sa tanan mabaligja ra man ni siya kay lami basta lami ang pagkaluto. Aran dako guys oh. Sus Ginoo ko ran dako kadyo. So ug kanang kuan siya di sa magleuke-leuke og madritso ra siya og butang wa. Ug kuan kay magleuke-leuke siya og kanang di ma tareng og kuan grabe inita. Na kaningani nga nagleuke-leuke siya. So na mga nangutana lami na siya og kuan nimo gisahon nimo butangan nimo ginaling lami pagkaso ni siya. So magsuway man kog baligja dana. Ay no ko Lord. Sakit juga duhang batok guys marami siya. Ang bat kanang gaan. Gaan sa nga tanan ba nga anang marang kusukaon. Di man ni siya na pas mo. Nagkaso na. So unjang hapon na isang harbison. Hindi na mag-harvest kay init sa nga tanan. Kuan pagali guys mag-alas 9 pa. Kay ganihara man nahurot ang sedaan wa pay alas city. Mga alas 6 man ko mag-display dya. Wa pay alas city guys mahurot na ang sedaan mo to pag maghurot. Dito na pagod dugas di mo na mapakita na ko ipang buhat adto sa ang amo. Ug man guys pakita mo na guys kay ang inita naman dyan at pud ni siyang try og markot ni siya guys kay para magsanga-sanga pud ni siya dire ba nga mabura pareha dari. Ay Ginoo ko Lord. Arang inita man jud noon. Ano man, gusto naman si Mami B. Mami B.
Musta naman ikaw? Musta naman si Sir Sammy? Okay rami Mami B ha. Don't worry na mo Mami B kay pero may Mami busog among rantang buka. Samot na rin si Munmun Ay Minmin rantang buka na dagkado mga lawas sila guys na. Sa Ginoo ko kay kusog kay mo kaon. Mangayo pa og timo. Kagwapa sa mong gwapa nag 18 birthday naman ni sila. Nag 18 birthday na ni sila. 1 year naman din sila kapit guys. So, mga to guys, nakita nyo ako naka-video-video sa luto kay malagi na lubat ng cellphone dya. Mapay pag kuan sa kurente, mapay pag charge na manang karon naka video-video ko. Wa jud ko naka sayang po sa Facebook kung mag-upload punta pagka ba kay napoy gamay matigom-tigom wa jud ko maka-upload kay shutdown man ang cellphone. Unja kadugay na pwedeng cellphone na mag-upat na ni ka upat na ni katuig. Karon this birthday na kay birthdayhan man ni hospital ni ang cellphone. Unja mao to guys, salamat kadto guys nang ahong damo ko gabi kay nakatugli ko mga bandang ko ana kanang nihubag ko ni ang danin dya naligas ko ko ginhawa dya ning kuno ko ni rami nga basinog kanang na ako'y gwitir kulbaan ko kay mo to pag matanaw sus 4 naman di ay matong dagan dali ko luto kay ang giluto ron noon guys kanang kuan wala lagi ko ka video naka kuan lagi ko kanang upat ka putahe pud ang giluto gapon pud upat pud ka putahe unya ugma hana na pidon og luto ng ampalaya bitin na siyang murag Bicol Express ba ang lami man sa murag Bicol Express nimo ja wala gito guys sanang kanilaging tiguang na ta naara natin ka busy nakiti atang ko lagi ang batok lagi murag kanang balintang ba pero niyon sa kunak naon sa naman kunak ko itabangan sa kunak kan ako matong kuan ko kanang puy jud ba kanang matong nilingkod ko nga ilis ko na ning luag-luag kasi nina nagi paningat pagli kog taman kuan lagi ni sa hang kuan kanang late ug pamahaw pero ug nagtinda ko dito guys magkaon hinog kog pansit habang na ako dito sa tindahan magkaon kog pansit tinuon ja tad-taod kay naa naman ang mga nanay kuan naman na nila so naka-video ko guys gamay nga katong na gahapon magkaron wa jud ko ka video naka-video ra ko gahapon og gamay guys kay tung na hurot nagsudan ba. Pero wala man siguro mahubag na pud ni wala man siguro mahubag pero bawon parang sakit lagi dugado. So mag-inquire sa siguro ko guys og kuan. Pila ron ang pabunot kay last ko nagpabunot sa Manila pa man tag 800 pa man to ang kadang ngipon kaning tanan diri kani wala na may tanan ang ngipon dana. Kani na lawang kani ang naay bangag sa ilawom sakit. So kuan namong dari ba kanang pagumanggal sa ang amo nga naa diha pod nag may kritik nga may tigluto diha kuan 2.5 kuno ang isa ka ngipon kay hiluan pa mo kuno sa tangtangan so mag-inquire siguro ko guys kay kuan magpabunot ko wa pa pud na nakuha guys sa hang sweldo lagi mo pa ni sud basin mga 21 pa ni sa karon kuan kanang tinsweldo sa YouTube ba basig asa pud na isin og balik kay malagi nag-alili lagi ko og ganang bank account siguro mga pizza 21 nga na kanang tinsweldo sa YouTube kay mao man ay musint ang Google na may secure payment may ana man na sumad siguro to yang ipakuan guys ipabunot nay ka-sweet nila nagkiss-kiss sila. So, mara to guys, thank you for watching guys. Salamat ka dyan inyong tanan na nagpabilin din sa YouTube.
Shout out ko diha ni Ma'am Biyog ni Sir Sammy. Kamusta naman mo? So salamat sa kuan kanang always sa pag-support ni Cristel. Kanang hapit na sila magkuan lagi guys, kanang karon nagsige na sila practice og pinning. Kanang paso, kay mo paso man din na nagsend man ton gabi nga mao ni ibuhaton nga na. So pizza 5 sa September hapit na. Kay hapit na pud mapupos ag apihang kuan kanang buwan sa Ugos. Salamat tibi kayo sa buwan sa Ugos sa among kuan month, birthday month namo ni Ma'am Ging. Nigapasbitan ni Cristel ako pati ang amo dari si Ma'am Ivy. Hala natumba nas. Busog man gud sila guys. Wala di mo makadungog na nang maghilak og busog pero pag makaibaw na sa magkaon-kaon ko dadto unsa mag tingog-tingog tong mga plato mo tawag na nas KitKat. Cute kadto ang mga iring guys. Pero man nagdaan ang swerte ang iring. Iring man na ni kuan ni Ma'am B. Nja kuan pinangga kadto na namo na pinainom pa na og vitamins. So maro to guys kay mo relax ako gamay karizit kay gina malipong ko. Kuan lagi ka nang bawo kasabot sa gibati sang lawas. Hindi si Papa Edi, naapa si Papa Edi wala pud mo trabaho. Kaya naglatak-latak lagi na ijang tiil. Di pwede mabasa ja. Sagadog badron. Na kabkab na gali pud adto guys ag kuan ka nang siwol tangtang na tong mga bato nga gipang tapok unta namo. Wala na makabkab na jud na diha. So maro to guys ga storya-storya sa lamanta kay lamantay kuan wa ko naka-video-video ganiya sa mga gibuhat ang mga luto ako ka-video. So unsa kana ning charge niya ang cellphone kay kana lagi arang ka busy na gabi wa ko nakalimot ko charge ng cellphone ja. Karon gali gamay ra na ko mag-video-video guys wa na. Mahimo na pud ni siya 1 bar. Baon say sakit ni cellphone na nga dili ra man kadto lubat. Thank you for watching guys. Amping ug ampot ang tanan.